What's up guys? So karon is a Tuesday evening and sa karon nga video tour lang ta mo diri sa balay nga akong katulgan og uban sa mga Pilipino nga na diri nga stay kanila nga house ha kaning house. So dito ta una sa kitchen ta una. Let's go. Alright, mao ni ang kitchen, morning kitchen diri sa kaninga balay. O last time nga na ako diri ang kana siya ano siya to diri? Na nakalimutan I mean kana siya naa siya diri nabutang kani siya naa siya dito nag-interchange na siya then as you can see kani diri kay para ni sa mga Pilipino nga para sa mga mangaon para sa ngit para sa Pilipino na magkaon na og mga Filipino delicacies not delicacies Filipino foods kay usahay dili man kay angay good di kay maangayan sa tayo nga food so diri maggaluto sila o ang naitulo ka mga mayong taong naa diri o isa nila ka ilang queen moto ang tulo ka 3 knights or should I say 3 musketeers si Giovanni Jepoy ang katulo kisa to si Dodong ang katulo o ang ilang queen of the kitchen Mrs. Edeta Royles di ba? Royles ba to? Sakto ba ko? So mao na ang consist diri na kitchen nga trabaho o adto sa ground floor, first floor, ground floor adto ta ground floor. Ground floor. Nato diri karon sa ground floor, mao ni ang ground floor. So ang ground floor diri sa balay nga akong gistayan mao ni ang church nila diri sila ga pray o sa midritanan as Filipino kay lagyo mi sa Pilipinas layo kay mi sa Pilipinas so mao ilang church nami sa Opus sila ang church okay so tara. Okay sakto ra to kay kalas kay kurente dapat palungon na natap na ko ni. Okay, next up adto ta sa second floor. Ang second floor consists of 2 rooms, ang daycare o 2 rooms man 1 2 3 4 rooms. Ang isa ka space kay sa daycare o ang isa ka space kang Kuya Ruli. Ang among head diri sa house. Okay, adto ta. Siya ang second level or should I say second floor diri ang mo nang room ni Kuya Ruli so naman sir siya ilang tamang labot o mo ni ang daycare so diri ang daycare do not enter restricted area do not enter the authorized personnel only. Since little fingers touch our floors, please remove your shoes at the door. Abri siya din. So, ngit-ngit lang gid siya. Ngit-ngit lang gid siya. Dili lang kung sulod dira kay mata sapatos ko. Mag-practice pa ko so di ko sulod kay hugawan na diba. So, di ang daycare di atong mga bata nga kay adto na ta sa third floor kung asa ko naghigda asa makita ng akong kwarto og nada si Giovanni dire si Giovanni so diri ta sa third floor ang third floor consists of 1 2 3 4 rooms then kani nga room himuon man daw ni diri gikan si JP Villaber pero uban siyang asawa ning balina so kani nga room ito diri sa okay so dire ta karon sa mao ni akong room dire ang akong room o ning room ni
Los Angeles. Okay, ma'am, di ka bukrom diri. Kani kang Dudong. O kani kang Jepoy o kang Giovanni o. Diba? Natok na diri. Boss! Sulod ko! Ay, sorry kay boss. Ako lang gipakita boss nga mo ni mong kwarto boss. Oo nga. Mo nang kwarto ni Boss Angelo. Mo ni siya ang pinakamaayo nga tao nga akong nailan diri sa dara dahil si Kuan. Elvis Pahilan. Ay, hello. Sa Diri kumusta yung man? room. So next time, diri na yung room kay mobalhin man pug ko. Mobalhin na po siya. Mobalhin na siya. Oh. So, yun ako kuan ka na si Jipoy. Murag busy na. Kuan. So, murag kita naman mo sa akong kwarto. Lasan ni mo na, boy. Lasan ni mo na. Okay, mao na siya. Okay, mao na akong kwarto. Dili na akong kuan kay hugaw pa pud. Oh, di ba? Mao ni ang kuan, Soy 92. O ang gawas dai ay ang gawas kay nay nag-zumba. So ang leader sa Zumba si Ray Lumpines. Oh, mao na siyang leader sa Zumba. So every Monday, Tuesday o ang Thursday dito sila sa hospital nga parking lot sa hospital. Dara si Kuya Ruli mo ni si Kuya Ruli. Okay, naugta. Og mauto ang tour diri sa Soy 92 house. O mag-practice man mi karon taud-taud. So, i-end na ako ang video. Salamat sa inyong pagtanaw and see you in the next video.